pressure area nga anaa karon sulod sa Philippine Area of Responsibility adunay kahigayunan nga mamahimong usa ka bagyo sa mosunod nga 24 oras. Katapusang nasigpatan sa Pag-asa ang LPA mga 510 kilometers east sa Baler, Aurora. Matud sa Pag-asa ang trough o ang hinungdan. Ang hinungaw sa LPA ang hinungdan sa mga pag-uwan nga nasinati karon sa pipila ka bahin sa Eastern Visayas. Samtang ang hanging habagat ang nakaapekto usab karon sa Central ug Western Visayas nga mihatud usab sa madag-umong kalangitan ug mga pag-uwan hangtod na sa Sabado. Matud sa Pag-asa, kung mamahimo mang usa ka bagyo ang LPA, panganlan unya kini og bagyong Isang ug padayon kining naglihok west-northwest. Adunay kahigayunan usab nga mutadlas kini sa Central Luzon. Natin nakita tibuok sa Bisayaan lakip na dire sa probinsya sa Cebu natay light to moderate with occasional heavy rains. If na ay mga kining severe thunderstorms, possibly gihapon kini mga intense rainfall.